Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon nga ato nang nasayran kini unsa may atong ikaingon. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato. Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan siyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang atong pangayoon kaniya. Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios ug nangaliupo alang kanato. Busa kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman o ang kamatayon? Sumala sa kasulatan, tungod kanimo, mamiligro kami sa tibok adlaw, nahisama kami sa ihawon nga mga karnero. Dili hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya, nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, niyang kinabuhi, niyang mga anghel, niyang mga langitnong punuan o mga gahom, niyang mga butang karon ug sa maabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom. Wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Luwasa ko, Ginoo, sa imong kaluoy. Luwasa ako, Ginoo, sa imong kaluoy. O Dios akong Ginoo, kaluoy ako tungod sa imong ngalan. Sa imong mangyatagong gun nga kaluoy, luwas sa ako. Kay laot ako ug kabus, ug ang akong kasing-kasing gilagbasan sulod kanako. Luwas ako, Ginoo, sa imong kaluoy. Tabangi ako, Ginoo, akong Dios. Luwas ako diha sa imong kaluoy. Ug pahibalua sila nga kini mao ang imong kamot. Nga ikaw, Ginoo, maoy naghimo niini. Luwas ako, Ginoo, sa imong kaluoy. Isulti ko pagayo ang akong mga pasalamat ngadto sa Ginoo. Og taliwala sa panon sa katawhan, daygon ko siya. Kay mibarog siya sa tuong kamot sa tao nga kabus. Aron pagluwas kaniya, gikan kanila nga buot, muhukom kaniya. Luwas ako, Ginoo, sa imong kaluoy. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia.
Iya. Aleluya, aleluya. Dalaygon ang hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimut-an. Aleluya. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna may pipila ka mga Pariseo nga miadto kang Hesus ug miingon kaniya, kinahanglan mo pahawa ka dinhi ug moadto sa ubang dapit kay si Herodes buot mo patay kanimo. Sa Hesus mitubag, adtua ug suginli kanang milo. Naghingilin ako sa mga yawa ug nag-ayo sa mga masakiton karon ug ugma, ug sa ikatulo ka adlaw akong tapuson ang akong buluhaton. Apan magpadayon ako sa akong panaw karong adlaw, ugma ug sa sunod nga adlaw. Dili maayo nga ang usa ka propeta nga patyon gawas sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon kabuot ako mugakos sa tanan mong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom siyang mga piso ilalom siyang mga pako. Apan dili kabuot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw miingon, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.